Welcome mga ka-squad sa atong Squid Squad segment. Welcome. Ato nang sugdan ug tawagon ni siya nato og kang kinsa man ang linya. So naatay mga on the spot nga topics ni ang atong contestants ila nang i-act atubangan sa camera based sa ilang nasabtan. Suggest mo topics sa comments para sa among next video. So ang atong contestants si Allen. So, ako si Allen. Ako si Justin. Hello! Saga. Ang unang kategory, kung makastorya pa lang ang bag-ong anak nga bata. Sa kadaghan ako amahan nga nung kanipaman. Nice. Okay. Padugsto ka. Asa man tong upo nga nagdumbol-dumbol sa kuha pa dito po ko sa sod? Nice. Ikaw. Mao ni akong papa. May pangwa na lang ko ni gawas. Oy. Alada. Wake. Siyam ko kabuan dito sa sulod. Perting o hawa pa yun na tubig. Nice. Mga diskarte sa security guard. Hi ma'am. Fill up lang dito sa logbook ha para kailan na to inside name mo. Nice. Din magkanag-aging anong largo magkas-exit? Na may entrance! Palusor mo na exit mo ha? Okay na. Boss, sugod man ako karong adlaw, boss. Asa sa dapoy di makalingkod-lingkod dire, boss. Hala! Bago bagay ka, mangita na kaglimbulan na. Nice. Imong diskarte sa byuda. Ganahan ta ko nimo nya. Og di ka ganahan sa kuha. Ulitaw man ko. Imo lang anak. Mga dili dapat iistorya sa doktor kung magpatambal ka. Ay kabalaka kay imining imong sakit arang-arang na. Ugma patay na ka. Nice. Ma'am, pasensya na gud kay ma'am kay murag. Di grabe na imong sakit. May pang magpasukod na nakadaan ma'am para surbol. Butan nga holdupper. Ma'am, pwede ko mang-hold up nimo? At tinarong maning ako, pamugas maning nga pag-hold up. Wala lagi ko ikapalitin daw bugas, ma'am. Sige na, ma'am. Tulis maning. Nice. Ma'am, mang gabi. Basin na ka dihay mga cellphone, ma'am. Basin na ka kay kwarta diha. Pwede na ako hold up phone, ma'am. Ginahanglan dyan kayo sa tanan, ma'am. Nice. Unsaon nimo pagstorya sa imong tapad nga baho siyag ilok nga dili siya masakitan. Dari ba? Day kinintos. Paliti ko adto og Rexona og tawas tagsata. Rexona og tawas tagsata. Ako Rexona imo tawas ha. Ayaw. Bahuan yung mag-ilok eh. Pero sakit.
Mga dili dapat iistorya sa polis kung madakpan ka. Sir, di man ko mo gamit. Namaligya ramang ko. Nice. Manabi? Ana. Chip! Dako, blasan! Hala, mo pagipagawas na ako! Kaapoy na sa day! Sorry, pulisa ay! Unsay dili dapat iistorya kung mag-date mo sa imong uyab. Kanang love. Hmm? Di ra ba ganang si mama si mo? Una na makakain, una. Oo, sige kita. Sige, just inside. Mahal, si Papa ba? Nangayo mag-number ni mo? Last. Mga dili angay nga award nga imong nadawat sa barangay. Mapasalamaton gayud ako sa barangay nga sa inyong gihatag nga akong award nga ako gayud ang permi ninyo madakpan sa inyong gipahigayon nga korpyo. Nice. Mapasalamaton kog dako sa among barangay nga yang gihatag nga award sa kuha nga ako maoy pinakadaghan gyud og nakawat nga ba sa baybayon. Nice. So, record lang ba? Next time na po, mga ka-squad, atangin ninyo ang among gamayng segment nga gitawag og kang kinsa ng linya. Takbo koy. Thanks.